and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw ug kahiusa sa tibuok kalibutan nga ang mga katawhan dato magpobre, magtinabangay unta alang sa kalambuan o kahiusahan. Ato sang iampo padayon ang ato mga benefactors and donors nga unta matagaan sila sa ilang mga grasyang gikinahanglan karong panahona. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako o yamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Timan-i nga ang nagpugas og dyutay mag-anig dyutay. Apan ang nagpugas og daghan mag-anig daghan. Busa kinahanglang mohatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyang gusto ug dili magbagutbot ni magunahuna nga gipugos siya kay ang Dios nahigugma sa nahatag nga malipayon. Ug makahatag ang Dios kaninyo ug labaw pa kaysa inyong gikinahanglan nga tungod niini makabaton kamo sa tanan ninyong kinahanglanon ug sobra pagani alang sa tanang maayong buhat. Sumala sa giingon sa kasulatan, may natagon kaayo siya sa mga kabus ug nagpadayon sa walay katapusan ang iyang kaluoy. Ug ang Dios nga mao'y naghatag og binhi sa magpupugas ingon man sa pan aron kanon maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong kinahanglan ug magpatubo niini aron makaanig dako gikan sa inyong pagkamahinatagon. Kanunay siyang magpadato kaninyo aron magmahinatagon kamo sa tanang panahon ug daghan unya ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa pinaagi kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Nga naigugma pa kayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan, ibabaw sa yuta. Ang kaliwat nga matarong pagapanalanginan. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Kada tuog kahamugaway manaa sa iyang balay. Ang iyang kamanggihatagon muhangtod sa kahangturan. Mubanag-banag siya lata sa kangit-ngitan, usa ka kahayag alang sa matarong. Mahigugmaon siya ug maluluyon ug matarong. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Kusog siyang manghatag sa kabus. Ang iyang kamanggihatagon mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang iyang gahong bayawon diha sa himaya. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayod ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa, kung muhatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan.
Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabus, himua kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaaron ignon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Og sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom og panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos og panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka. Gawas sa imong amahan nga dili makita, ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa sa mga nindot nga pagtulunan nga atong nakuha ron or makuha mauning unsaon pagpanghatag nga mahimo tang dato. Gusto mong madato? Dili? Panghatag. Oh, na siya. Ya, unsa may mga requirements sa Ginoo para muasinsog maayo ang atong kinabuhi tungod sa atong pagkamanggihatagon. Ang una gyud matod pa sa unang pagbasa, ang nagpugas og jutay muani sad og jutay. Ang nagpugas og daghan muani sad daghan. Mao na panghatag yun og daghan, dili kay jutay. Mao na siya. Simple ra kayo, no? Ang labing daghan yun nga imong ikahatag. Para gud anang mga mag-uuma, mutanom ka pananglitan og 3 ka punoang saging, pila may imong anihon? Inig ting-ani na. 3 ka bulig. Niyag magtanom kag 300 ka punoang saging. Pila man sad ka bulig? 100. More or less. Niyang magtanom kag 3,000 ka punoang saging. Pila man sa imong anihon? Nganong ari man jud kas 3 ka buok na pwede ra man gyud 3,000. Oh, good. Mao bitaw dinis atong simbahan. Ang kaning nag-donate nato dinhi di man ni sila mga dato, kasagaran, mga pobre man ni or mga kasarangan pagkabutang ba, gabalik-balik og donate. Balik-balik ba? Kay kon nang donate pa ang tanan, inig-announce nato sa atong slot karon igsunod semana hurot na kita pilargo na atong slot. Pero nasa daghan nga moingon, sige laghatag. Kapoy si Father, sige slot. Wala naman ni hunong slot Father noon. Kapoy maghatag. Sige, bahala mo diha. Og ikapuyan mong tanom, bahala mo. Pero naman say nagsigig balik-balik. Naasa tay nadawat. Yang Ginoo say musukli ani nila. Kay ning hatag man sila daghan di mo ani sagdaghan. Nya dili ra ba ni daghan? Wa man ingong Ginoo ang nihatag og dako.
ang nagpugas magdaghan di man sa dako. So nay nang hatag nato dinhi ginagmay-gagmay para ning atong slot nga tag 500 para ning atong retablo. Gagmay ra man na. Pero maghatag kag daghang gagmay, pabungahon sa naniha og daghan. Kay mag-ari ka mo sitols dako, basig wa niya kay dako ngay kahatag. Hatag lang gamay. Ana. Ang ato rong slots ani uminto na sa diayo eh. Ang hope and opportunity 898 na lang nahibilin sa 5,000. 898 gikas 5,000 ba? 898 na lang. So nagkinahanglan na lang tag manggihatagon og 2,000 nga 898 katao. Wa may naisanong. So gusto mo makadawat mo daghan bahala mo diha. Ang St. Vincent's Healing Strength para aning atong retablo ani uminto na sa diya ning abot na ang halin og 901 3,099 na lang kaptag 500 ang kuwang. Pila naman ang 3,099 oy nga ang ato ganing mga parishioners lang dinhi 30,000 naman gani daan. Pila ra gud ang 3,099. So gisulti ni sa Ginoo tungod kay gusto siya nga makapahimusta sa grasya nga way sukod gikan sa atong amahan. Ang ikaduhang requirement kay base siya mangingon sige kog hatag pa der wa man lagi ni balik naay ikaduhang requirements na kinahanglan di sa ni siya mawa unsa man muhatag ka nga malipayon kana muhatag nga malipayon. O kamong nang hatag din hiron aning mga slots, malipayon mo. Malipayon. Nalipay mo nga nakahatag mo. Nalipay. Masig nagyaw-yaw mo. Kana hatag nga malipayon. Unsa may pasabot ana nga ang imong tumong mao ang paghatag, dili ang pagdawat. Dili ang pagdawat kung dili ang paghatag naa diha ang imong kalipay. Mao na siya ikaduhang requirements. Ang ikatulo himua na sa tago. Ayaw isangyaw. Naabot ay niingon ako nga Padir mas may mangyong hinganla nato ang mga nag-donate. Nako niya ma-forfeit dito sa langit ang ilang ganti. Kay matod pa diri sa atong ebanghelyo, kung kamo pasalamatan, kung kamo mailhan og mahatagan og pasidungog, wala na mo'y mapaabot nga ganti dito sa langit. So ato na lang santabangan nga naamoy ganti sa langit kay ato ginang ibandilyo din hitanan labaw na gyud kun mahimo na natong kultura nga ibutang gina nato nga donated by pilay amount ilista gid nato sa tanan diha sa unsa na malay dangatan wa na forfeit didto. Mo nang nalipay pud ko sa ato mga donors dinhi nga nakasabot kay ani magsige ra jud ingon ay lang ginag-isulti Father ha, ay lang gyud isulti. Pero wa na magpasabot nga dili mo musulti sa inyong ngan og address ngan hinamo. Kay nga naman ato man ang i-record pero di lang nato isangyaw, dili nato dinhi sa tawag ana rong bagong term sa mga netizens, shout out unsa na amo ba to na? Di na to is-shout loud. O, unsa diha? Shut up. O, shut up. Shout up ba na? Unsa nang kuana? O, tungod kay nangandoy lagi tang makatabang punta nga dako kaganti dito sa amahan. Pila ra goy maganti nato anig atong ibandilyo. Pila ra may kalipay nga ikahatag ana ikahala na mention jud ko sa online nga misa ni Father. Pila ra gud ang kalipaya. Pero ang Ginoo gani mo imuhatag nimo tungod kay ang imong kinabuhi imo ra jung gihilom ang imong gihatag kay ang imong kalipay mauman ang paghatag bastang dakuas imong grasya unsa toy gisulti diri sa unang pagbasa ug inyo lang gitong nadungog ako nalipay kay kung naminaw ato niingon diri ay ug ang Dios nga maoy naghatag og binhi sa magpupugas ingon man sa pan aron kanon
maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan ug magpatubo niini aron makaanig dako sa inyong pagkamanggihatagon. Dili murag dili kini mao dira. Og makahatag ang Dios kaninyo ay sumpay lang sa ito nato. Og makahatag ang Dios kaninyo og labaw pa kaysa inyong gikinahanglan nga tungod niini makabaton kamo sa tanan ninyong kinahanglanon og sobra pagani alang sa tanang maayong butang. Mao na bita ako mo testimoniya gyud ko ani ambot kamo naaba mo'y matestimoniya wa gitaong manggihatagon unya dili magpagarbos iyang gihatag nga nagkalisod-lisod. Isultihi ko ninyo taong manggihatagon nga nag-ilaid sa kalisod. Labi na gyud manggihatagon siya unya dili magpabayad o dili magpasangyaw. Daghan hinong kay mga tao nga manggihatagon nga kusog kaayong magpabandilyos ilangan nga sa puton kay silang kinabuhi murag wa gyud makontento silang kinabuhi, mga yaw-yawan kay tanan, mga isog ba, mga isipan murag wa kakontento silang kinabuhi. Kasagaran gid ani mga tao bitang manghatag unya magpasangyaw way kontento silang kinabuhi, murag kanunay silang kuwang. Pero kana mga manggihatagon gyud nga tinuod yung muhatag, relax kay tanan. Wa gyud hilom lang pero di gyud magkalisod lang kinabuhi. Magsige ra gyud na sila panghatag hantod sila mamatay. Kato bitang nang hatag nato dinhi og dako-dakong kantidad. Namatay man gyud to. Pero ang ako yung nahibawan, sige ra gyud to siya panghatag. Hangtod siya namatay. Kamo, ganahan mo manghatag, bisag hapit na mo mamatay. Kabang nipilit na kas banig ba? Bedready na ka, manghatag pa ka? Uy, tubag. Ambot lang. Ako say siguro. Basta, talagsaon kay ng tao, klaro kayo ang iyang kasing-kasing, ang kalipay na as pagpanghatag. Sunang ka, bedridden, gitagalan na lagpila ka adlaw. Nya, manghatag pag yun. Talagsaon yun na. Grabe kayo ng kasing-kasinga. Kita ganing uban, lagsik pagkaistanan. Hindi, yun mo, hatag. Sige lang. Anaon dito ba? Sige lang. Wa puli. Kamo, basta ang nagtanom og daghan, muanig daghan. Ang naghatag nga malipayon, lipayon sad sa kadaghan sa ganti sa Ginoo. Labaw tanan ang naghatag nga way pagpagarbo sa iyang gihatag, ihatag sad sa Ginoo niya sobra pa sa iyang gikinahanglan. Common kay na sa Tagalog, siksik, liglig, umaapaw. Sa Binisaya, o ako kay bao, siksik, puno, anya liglig, gidasok unya umaapaw, nag-awas-awas. Nagana kanindot ana. Na ako nasa ko'y gamayng kasinatian ani sa kong kinabuhi. Kato ba akong isigig sulti ninyo ba? In summary lang, ga-eskwela pa ko, high school, labi na gitong pag-college, nagsugod na ko pagpanghatag, organize ko grupo, hatag mig tag piso kada buwan. Ang ihatag na mo piso kada buwan, pero ang ako mo average og 20 pesos kada buwan. Pareha ragod mi pulos mga kargador, pulos mga way kwarta. Sakripisyo lang kog maayo kay ako may leader. Di mo hatag og dako-dako, ako pag mangita og kanang mga sponsors para na ami mga activity, financial aspect ako ginatanan, ako pay design sa activity way back 1984. Mo ginay start sa akong active nga pagpanghatag sa akong talent, time, treasure nga gamay. Gikan atong paghatag nako atong tuiga hangtod karon. Wa giundang sige ra kog hatag. Okay, sige sa kong pangayo. Sa una
Iampo ta mo kay choir man mi, Legion of Mary, iampo ra gyud mo. Iampo mi dong ha, iampo mi dong. O sige, ampo ta mo kay mag-choir man mi, ako gyud mong hinumduman. Ana man kay manghatag. Nga Legion ra to akong ipasangil ato og kaning choir. Karon ako na ingnon, kada nako misa, apil na gyud mo sa akong pagampo. Dako alam. O na. So sa una, ang akong ikahatag piso-piso. Pag-graduate nako, trabaho nako, labi na to nagtrabaho nako sa stable na akong trabaho sa bangko. 100 na akong ikapanghatag. Karon secret. Manindog na tayo. Mga igsoon, ipakita nato ang atong gugma diha sa atong pagampo ug pagkamanggihatagon busa muhangyo usab kita sa atong panginahanglan ngadto sa Dios uban sa pagpaubos moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang buhing presensya sa Dios mukaylap sa tibuok simbahan aron mulig-on ug moamuman niini mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang grasya sa Dios madangat na sa mga nasod diha sa hiniusang pagampo mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay banhaw na ug makadangat sa ganti sa kinabuhing dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo lig-una ang among mga kasing-kasing diha sa pagtuo, dawata kining among mga pangamoyo nga gituboy diha sa gugma ug pagpaubos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon o Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasingkasing. Dawata kining akong gihalad Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining
gihalad ko karon apan kinasing ka asing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang sa samong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa wayhunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinomdumi usab ang amo mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Kanamo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Sa pagsulay, inunuwa, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanim. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo.
apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One breath, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Gentile or Jew, servant or free, woman or man, no more. One breath, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan.
ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalambuan, Diyos nun nga kalambuan. Apan mahitabo ra ni kung kita mahimo sang manggihatagon, dili maglimit, nya malipayon, nya dili magpaabot nga pasidunggan. Og niana mahimo gid kang malambuon. Sa makausapa atong update sa atong mga nahalin nga slots sa Hope and Opportunity slots ning abot na og 4,102 slots ang nahalin, 898 na lang ang nahibilin. Sa St. Vincent Healing Strength para sa atong retablo nga tag 500 per slot, 901 na ang nahalin, 3,099 na lang ang nahibilin. Atong pakpakan ang tanan nga namalit. Salamat sa Dios, hinaotunta nga magbubungahon silag maayo. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Kayo'y may katuwa